Hi, maayong adlaw. Manginaot ko nga naa mo dias mayong panglawas ug maayong kahimtang karong adlaw. Naa na pud tay i-notice karon nga comments gikan kay Ma'am Jaini Antipuesto. Matud niya, "Hello ma'am, ayo sige hinuktok kay mag-uol pud may magtan-aw nimo ma'am. Love baya ka namo." So daghan kay salamat sa imo hadi Ma'am Jaini og sa uban pa dinha nga mga nagmahal sa ako. Thank you so much sa inyong tanan. That's why nga maningkamot jud ko diri no nga mabuhi pa in town. Maningkamot pang mupadayon sa unahan kay kahibaw ko nga naa mo dinha naglove sa ako. I know nga dili tanan ganahan sa kuha na si uban nga mga bashers na po'y uban nga di ganahan mo na nga ilaha kong i-bash or ilaha na lang kong i-skip ako ang mga video. Pero tungod kay naman gihapoy ubay-ubay nga man nga nagsuporta, mga naglove sa ako asa mo padayon jud ko dinhi. Ningkamot ko dinhi nga dili maguol. Katong nga video dito siya nag-comment ato katong naghinuktok ko. Kaya matod lagi niya dili daw ko maghinuktok. Di magid na kalikayan na usahay nga makahinuktok gyud ta. Abi na gayud no sa mga pagsuway sa atong kinabuhi nga usahay, wa nato gidahom or usahay makaingon ta nga balik-balik na lang ni nga pagsuway naa na sad ni ingon ana gani mao na nga usahay dili gyud kalikayan makahinuktok gyud tas mga panghitabo sa atong kinabuhi, pero ang importante lang nga dili ta mo surrender. Pwede ra gid kaayo tang mopahuway, pwede ra gid kay tang kapuyon, pero dili ta pwede mo surrender. Normal man nga usahay makahinuktok ta gumikan kay nay mga panghitabo sa atong kinabuhi ba or baka mga gipamati sa kalawasan, gihambin sa kalawasan nga kanang makaingon ta nga nganong sa ato pa man ni nahitabo o baka makaingon tang balik-balik naman ang nihangtod asa taman og hangtod ko asa kutob man gyud ni nato agwantahon, pero kaybaw man ko nga kana gitugutan ni Lord tungod kay kaybaw siya nga kaya nato mao nga kita dinhi padayon og maningkamot lang gid gihapon ta no, mintras nga iya patang pukawon na mintras iya patang hatagan og gininhawa di kita ma-surrender, laban lang gid gihapon ta permi. Di ta kaingon nga wa tay kalaban, ang kalaban nato is mga pagsuway sa kinabuhi kay adlaw-adlaw lain-lain nga mga challenges, adlaw-adlaw dili gid mahutdan og problema kay naa gid na matag adlaw bisan unsa na lang nga mga problema ang moabot sa atong kinabuhi. Mao gid niya nga ako ang routine sa pagmatag gyud bitaw diretso gid ko manghinlo para dili makalas ang oras. Na ako'y bandayan nga program after ana maghinlo ko while kamulo pud ko diri paabot sa oras magkamulo pud ko og hinlo unya ang ako pong anak dinha ako apo dayong i-preparar kay paadto naman pud siya sa eskwelahan. Mao na nga busy gid kaya basta buntag no ang mga inahan, so bisan og lisod kayo ato ang kahimtang laban gihapon padayon gihapon kay mao man gyud ni atong kapalaran. So gipaspasan na lang gyud ako ang video kay medyo taas-taas man to siya unya dugay pamahuman, so ako na lang gipaspasan ang video. So mao lang to no, daghan kay salamat sa inyong pagtan-aw din ha. Once again, daghan kay salamat Ma'am Jaini Antipuesto, amping kanunay, and God bless. Labi na usab sa ato ang mga solid nga supporters. Salamat kay sa inyong tanan. So that's all for today's video. God bless, bye, and amping.